Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Sheila, 28 anyos, single. Nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Aron niyo hisabtan, sugdan ako sa diha akong gipatrabaho ang among bakanting kwarto para himuon og studio. Ingon ini ang mga panghita po. Bakante man kuning pikas kwarto din histaas. Mauntay gusto na ko nga himuon akong studio. Oh, pwede kay ma'am. Dilirasan kay ni dako og gasto kay gamay ra man ni kwarto ha. Mga pilas ka, sir. Ay, sana all, oy. Naanay upcoming studio. Di ba ba jud kaday nga mo ni akong pangandoy. Maong ako king gitikuman. Mao bitang kutob kung asa na ay gig ang banda. Mao ban jud ko. Kay gusto jud ko nga makatukod kog akong kaugalingong studio. Maulagi, day. Congrats in advance, ha? Thank you, day, oy. Oh, asa man di ay ka. Straight to sa kasimanang among gig, ma. Mamalihog lang ko, mabi nga. Bantay-bantay lang akong ipatrabaho dito sa taas. Oh, naala, sige. Ayaw ka bala ka, ma. Magpili na ko kwarta para in kaso og doon ay kinahanglan ang mga nagtrabaho. Nara kay magamit og palit. Oh, naala, sige, anak. Amping mo sa inyong biyahe. Salamat, ma. Yahayang Sheila, Hapit naman namin kaugalingong studio. Gabi, Dako pagkuwang, uy. Dato. Pero, sabi niya, ay, nasugdan na hinoon ako. Hindot yan, kay Puhon. Dili na ta magkalisod-lisod sa pagpangita pag-venue para mag-practice sa banda nato. Kay, na magka-studio. Maong yun. Guys, panganam din mo puhon ha. Kinain ni kontak na ko sa Surigao. Ha? Ay, nga naman, day, Bards. O sa kabuuan ko nun nga kontrak. Tag-iya siya resort dito. Once maka-decide na siya siyang bana, kita mo yung ilang kuhaon aron mo tukar silang bagong opening nga resort. Hala, kalaysyo ano, uy. Usa ka buwan, gyud. O lagi. Untang madayo ni oy gay. Dako-dako yun yung igo na ito pananglit. Hello, uy. Yampo ko gyud na. Ay, salamat. Ni anang gyud ko sa amo. Maayo kay makapahuway ng kong tarong humans tulo ka adlaw namang cake. May na lang sab, day off ron sa mga trabahante. At least dili matukaw ang akong katug. Matug sa ko Recorded by X Thunder Gaming. Kundo na may maoy mas angay malipay sa maong balita nga madayon ang among 1 month na contract sa Siargao, kana mao ako. Kay dili man gyud ko mo problema og para palit og kuha nga mga materyales para sa akong gipahimong studio. Though dili kayo dako ang kwarto, pero naman gud ko'y gustong i-achieve para sa studio. Mao medyo gasto sab siya. Nadayon gyud ang among usa ka buwan nga tukar sa Siargao. Og sa pipila ka adlaw nga last na mong stay dito, nagsige na kog follow up sa studio kung kanus amahuman og matugpas contractor, hapit na kuno. Unya? Ang contractor? Hello, sir? Hello, ma'am. Karosa ka mabutog ba ni sa Cebu? Mga 11 tingali sa buntag, sir. Oh, okay. Oh, timing, ma'am. Magkita tagawa sa inyo untuk palauna. Ka-timing. 5 minutes before 1. Wa pa man si contractor. Matan-aw ko nung ko sa studio, be. Excited na ko. Wow! Hapit na kit mahuman. Kamay na lang kit kay kuwang. Ay, ang contractor maning may chat. Naku na siya sa kawas. Ay, gawson ako, be. Oh, ah! Ang ako mata na igos lansang. Ma! Matabang! Tabang!
ko sila. Nganong nahitabo man kinini mo. Mabuta na ning akong pikas mata, ma. Ikihan ako ang kontraktor, ma. Ikihan ako siya. Wagid ko magdahom nga maubaday na mahitabo na ako. Ang ako mang pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, matod sa kontraktor nga dili ko no niya sa ug wa ko nilaing mapasol kun dili ako ra. Kay wa ko no kumutuman sa among sabot nga alauna untop nga magkita mi sa gawa sa bahay. Gusto bang iyang katarungan? Ikaduhang pangutana, tinuod nga doon na may kasabutan, pero gusto ba siya nga dili niya is-safety ang mga butang nga ilang gipanggamit? Ilabi na nga nahibaw sila nga kwarto sa bayang akong gipa-renovate nga gihimong studio. Dili ba angay nga naa sila'y safety precautions? Ilabi na kay bay ni, regardless sa among kasabutan, nga mag-abot mi sa gawas untop alauna. Ikatulong pangutana, ang rason nga nung iyag yung i-fight nga kung mituman palang kunukos among sabot nga mag-abot mis kawas untop alauna, dili unta ko no mahitabo nga madisgrasya ko, kay iya unta ko no kung magkaidan o mahatagan ko no kuniyag mga protective equipments. Husto bang iyang rason? Nga natural man gyud nga adto ko magpaabot niya sa among bahay. Ikaw patog katapusan, maka-file ba ko niya og kaso? Makadiman ba ko sa akong nagasto sa surgery ning akong mata tungo sa iyang pagka-irresponsable? Pila may magasto na ako. Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran, Shala. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema mga suliran kabahin sa mga punto legal. Medical gani Dr. Rene Obra automatic yun na pero sa mga legal nga mga pangutana Attorney Elaine Bathan to the rescue at your service. Mga suking tigpaminaw mo na ay namug kabalak ka. Usahay lang yun no, amo manggun schedule di magkapariha unya usahay matimingan gyud pod no nga legal man ang pangutana sige lang Attorney Elaine lang kay si Dr. Obra busy pod. Usahay sad Attorney Elaine sad gyud no nya punto medical man of course naagid si Dr. Obra. Di gyud mahimo nga why mo tambag aning inyong mga pangutanag mga problema muna ipadala na guys ang inyong mga suwat suliran sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat, mga suliran diri namo ang importante, kompleto ang hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutanag problema para mas masabtan sa gyud lang gyud unta namo no guys, please lang gyud kay need bang gyud pod namo nga makibaw mi na unsa ni nganong ingon ani na ning inyuhang mga giagian kay para mas klaro ang amo ang tubag pod and para makibaw po mi taga-asa mo ug asa po ninabot ang akong golden voice adabot akong tingog bitaw ug ato ang programa Kabaw mi nga pinaagi manggod sa ato ang YouTube channel sa mga maminaw sa YouTube or sa mga naminaw nato sa Facebook layo na gyud kay naabtan ang ato ang programa dili lang sa ato ang transmitter sa Luzon, Visayas ug Mindanao mugid ni nakanindot sa teknolohiya guys muna dako kay natong pasalamat no and greetings and big thank you sa ato ang mga avid listeners si Dennis Gardose, si Annelida Heludo Flores. Good afternoon, Attorney Elaine. Always ming naminaw nimo diri sa Campo, Guadalupe, Car. Attorney, thank you. Gyud kaayos nga tanan. Also, kang Mika, no? Abtik to kay nis Mika. Di gyud. Mabasa siya. Afternoon, Attorney Elaine. Di gyud mabasa akong shout out. Magsigi kog wait. Also, my group, LGBTQ friends. Oy, Mika, magsigi man ko greet nimo, no? I also, belated lang yun happy birthday sa
nimo 60th birthday man day nimo pag July 8. Mamika pero still glowing and still lovely, no? So greetings to you. So hopefully no nga kanang unsay tawag di ba? Hopefully nga ang imuhang birthday when Ganito you were pagkatumpag July 8 when you celebrated it meaningful, no? And imuhang nabati ang paghigugma sa mga nag-alirong dinha nimo. Okay? Ay panlood usahay gud maglisod gud tagbasa aning mga message request, no? Si Ron Pepitz, si Dennis Gardose, kitsa pa ni, si Jerson Mahilom. Kumusta namong tanan din ha? And hinaot unta nga sa matag paminaw ninyo, naaragid gihapon mo'y makuhang inspirasyon og makaingon mo nga, aw, di ra day ako'y na ay problema diri, oy. Daghan man di ay mi, no? Unya, ang ilag yung giingon po diri, no? Do something wonderful, people may imitate it, no? Mao ni kanang you know, every little good deed starts with us. Makumutuog yun ko nga kanang kung buhatag kaayo kanang pay it forward ba nga kung mubuhatag kaayo sa isa ka tawo dili sa gyud na malimot ang usa ka tawo, and you know he will also pay it back in another way sa ubang tawo. So do a good deed, no? One good deed at a time para ma-change na to atong world. Okay, letter sender karong adlaw kay legal man ni si Sheila. Si Sheila, 28 years old, from Cebu City. Mayor Nestor Archival. Hello sir, Mayor. Punto legal ihang pangutana. Unya, naa siya gipatrabaho kani kabahin ni sa iyang labadso ato iyang kontraktor kay naa siya gipatrabaho nga bakanting kwarto para himuong studio pero murag nagka-problema naman hinuon, no? Kay ang 1-month contract sa Siargao niya, no? Kay dili naman gyud ma-problema og palit sa mga kuwang nga materyales, no? Para sa katong iyahang gipahimo nga studio. Dili god kaayo dako man kuno iyang hindi kayo dako ang kwarto pero nagid siya gusto nagid kay design ba, so dapat ma-achieve sa guna sa contractor ang design. Unya kay nagka-problema man sus. Unya, unang pangutana, matod sa kontraktor nga dili daw niya sala og wa kuno ilaing mabasol kun dili siya ra kay wala daw kuno siya mutuman sa sabot nga alauna untop nga magkita sila sa gawas sa balay. Sakto ba di ay kuno to ang iyahang sakto ba di ay kuno to, no? Ingon siya nga kay nagsurya mo to sila nga naa na sa gawas unya kay ang iyahang mata kay naigo naman hinuon to lansang, no? Nya siya kuno'y wa mo tuman sa sabot dili man na ingon anak nga abi alauna dili baron makita kay ngit-ngit unsa na the fact nga wala maayo pagkatrabaho kanimang kong construction, no? Kung magtrabaho ta dapat naa gani nakabutang safety first ngano man delikado baya kayo na siya ang kahoy ang scaffolding not only sa mga trabahante nga mukat-kat din ha pero sa kana pong mga tao mo bitaw nang naay safety net naay nakabutang safety first naay dili pwede paagian careful ta sa mga kahoy nga mga magsiwil nga lansang, natay hard hat, nagboots gyud ta, naatay saktong sanina, kana mga ingon ana. Di man na nato dapat palagpason maski unsa pa kagamay or kasimple pa ang construction works nga ato ang gibuhat maski sa balay pa na or sa opisina, sa dalan, kinghanlan gyud safety first. So di gyud na nimo sala nga kay abi, wa mo tuman sabot, nimo na inuong sala, di na pwede. Ikato ang pangutana. Pinuod nga doon na may kasabutan pero husto ba siya nga dili niya i-safety ang mga butang nga ilang mga gipanggamit hilabi na nga nahibaw sila nga kwarto sa balay akong giparenovate nga gihimong studio. Dili ba angay lang nga naa sila'y safety precautions hilabi na kay balay ni regardless sa among kasabutan nga mag-abot mis gawas alauna untop wala gigud nay labot ang alauna untop. Sakto ka. Munay akong gingon ka ganina nga dapat safety first. Dapat i-make sure sa kontraktor nga ang iyahang gitrabahuan nga area ug ang outer area nga agianan sa mga tao is safe. Imo gyud nang distansyahan pananglitan mao ni ang lugar. Imo gyud ang tagaag pipila ka metros siguro nga imuhang i-cordon nga dili pwede makaagi kay delikado baya gihapon na. Maski ganig pintal ra nang imuhang gitrabaho, hazardous man na dili man na diyan mo dapat paduulan gani gihapon kana pang naagyud mo mga gidukdok dinha. Magdamog martilyo, gabas, lansang, no? So ang abog pa, no?
dili gyud wa gyud siya sa sakto nga pangrason. And you are correct, safety first and the responsibility to make sure nga safe ang workspace or ang construction site na as contractor. Ikatulong pangutana, ang rason nganong iyag yung gipaglaban nga kung nituman palang kunukus among sabot nga mag-abot misgawas alauna untop, dili unta na mahitabo ang maong disgrasya kay kuno magaydan og mahatagan daw unta siya og protective equipment. Husto ba ang iyang rason? Nga natural man yun nga muadto ko magpaabot niya sa among balay. Well, in a way, di sa kumaingon nga totally medyo nasipyat sa kagamay nga naman kay sakto sad siya nga dapat unta ning hulat ka or you also took the precautionary measures nga musudid to construction site gani dapat mong ginalagi mag hard hat anyone didto. Pero siya pud mismo dapat nag-careful pud siya sa iyaha pong work area ug sa iyahang construction area. Dili man ingon nga of course magpaabot ka sa inyong balay kay imo man ang balay pero siya pud unta iya gyud ang gi-clear daan kay kibaw biya siya nga naay mo anha, naay mo inspect, naay mo tan-aw, no? So iya gyud nang make sure nga hawan safe pud gyud ang imong lugar. Katapusang pangutana maka-file ba ko niya og kaso, makademand ba ko sa akong nagasto sa surgery aning akong mata tungod sa iyahang pagka-irresponsable. Pila may magasto nako. Okay, kung mo file tag kaso that is a civil case kay ato man ang kuan og danyos for the actual damages nga imong nagasto for your surgery. So pwede ra gyud siya negligence, criminal reckless imprudence or negligence resulting to serious or less serious depende kung unsay gravity anang imuhang mata, physical injuries. So magpapangayo lang ta og danyos tungod sa iyahang tungod sa imong aksidente, no? Pero ako asad next time guys musud gani ta og construction nga area kita sad mismo magmatngon sad ta. Di pud ta magpasaya-saya just because wala pa mo abot ang katong contractor. Construction area gani you should also be the one to exercise precaution and safety. Ayaw mo kumpiyansa maskig inyo pa ng balay. Maskig excited na kay kang makakita og unsa na nang gitukod dinha pero ayaw, no? Kanang careful gyud mo gihapon ha, magamping ta sa kanunay guys. Mga suking tigpaminaw hinaut unta nga nang may nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinigapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og ayong adlaw.